Kaning pamukaw 13 kini ka talks, gagmay nga mga talks para paghatag kaninyo og pagsabot unsa magyud ang ato ang Kristyanismo, kinsa magyud si Jesus sa atong kinabuhi, nganong nagpakamatay man siya. So ang ato primero karon nga kanang pagbatbaton, the first talk that we will take on is Christianity laay ba, bakak ba ni ug wala bay kapuslanan, no? Kini ba ang ato ang pagtuo karon sa kadugay na natong nahimong Kristiyanos kanana ngano man nga yun ani man gihapon atong kahimtang, ngano man naay mga adunahan, nganong naamay kanang kabus, ngano man nga kami nagantos sa kabus bisan tudo ang giunsa na namo paningkamot, kabus lang manggihapon kami, no? So kana usa na kahagit nga ato ang tan-awon og tinuod bagyod kana, no? Tinuod bagyod kana kay kani tanan mahatagan man ta, no? We will be answered by our being a Christian, no? Because God is fair, God is love, God is kanang treating us equally kita tanan, no? Ngani ang ulan ug init mabati man sa tanan. Wala maingon nga exempted kung ikaw makasasala dili ka makabati sa ulan, di ka makapati sa ikainiton sa ato ang palibot. Gihatag man na tanan, no? So grasya man na, dili man na kanang gipalit nato, dili man na siya nga kanana ang para sa kanilang kanana ang grupo sa mga tao o kaning pikas iyahan po ni kita tanan man gitagaan na yan, no? So unsa man gyud ni usa ni kahagit mo nang usahay mo kaayunta laay man ang Kristyanismo, bakak man na wala may pulos kay tungod sa imuhang makita sa palibot ninyo. Labi na karon panahon na ngano man gialaw man sa Ginoo ning COVID-19, ngano man ang kasagara na bangyud ang biktima ang mga kabos, ang mga bata, ang mga tiguang, no? Ngano man una mo yung ka nga laay man na bakak man na wala man ay pulos, no? Ug napabay kinabuhi nining panahon na karon nga nakakita tanan ni agi mangyud og kalisod, mao ra ni kalisod nga walay pili, no? Ngani kung gihatag sa ato ang ulan ug init ug kamaayo ka panahon mabati sa tanan, kaning COVID kita tanan gitagaan nan usa na ni nga pamaagi makita nimo nga tanan man gyud walay exempted, no? So undang tanan ang ato ang mga kanana ang kalihukan bisan patigayon atong paggawas o paglakaw o pangimpinyo sa atong kinabuhi, undang tanan. So muna na sa ato ang pagbatbat karon, makaingon ka nga laay man na, bakak man na, wala man ay pulos, panahon pa ba na karon nga wa man ta pila naman kabulan ang COVID-19 wala pa magyud maundang, no? So sa likod nining tanan nining ato ang pamukaw, opportunity to learn the meaning of life. Kay ngani makaingon po ka sa pikas po nga pangutana po sa imong kaugalingon, unsa man day kahulugan sa akong kinabuhi di ay, no? Unsa man day kahulugan sa akong kinabuhi? So ato ning sutaon, no? Karon unsay imong pamalandong nini? Kung mangutana ko, unsa may pamalandong nimo nini? Ngani akong gihatag na sa unahan nga mao ni sitwasyon sa atong kinabuhi, but personal nakiimuhang mga pamalandong. Dili na ko na maistorya, kini ko kibalo sa inyo. Kamo nang mati, di po ko kibalo og unsa may inyong mga pamalandong. Unsa inyong maybe pareha-pareha sa akong mga pamalandong gihatag kaninyo kaniya, but naagyon mo inyong kaugalingon. Ngani na po imong mga pangutana, no? Pamalandong or pangutana. Na kay pangutana sa kinabuhi nga hangtod karon.
wala pa gyud na siya matubag, no? So kani ato ang pamukaw pukahon ta kay tagaan kita og kanana ang tubag niya ng mga pamalandong nato o kanang mga pangutana nato nga wala pa matubag hangtod karon. So ato ang tan-awon sutaon nato nga tana matubag na si pastor. Unsa may madalit sa Kristiyanos o Kristyanismo sa ako, daghang kayo tong pangutana. Sa may madalit ngani ako nang giunhan ganiha sa istorya, siguro sa imong kagulingon na kay pamalandong, na kay pangutana, unsa may madalit di ay sa Kristyanismo sa ako, no? Di mo kibaw-an nga usa nga madalit sa Kristyanismo sa inyo is direksyon. Direksyon sa atong kinabuhi, but pangutana karon, ato kani gigamit? Na atong mga pamalandong lain, but akong pasiunan, usa kuno nga pamalandong parte sa ato ang kinabuhi. Ang atong kuno pagka-Kristyanismo, ang atong pagka-Kristyanos, maghatag kuno og direksyon. Kay nga naman, ingon man ang Ginoo nga ako ang dalan. Ingon biya si Jesus nga, I am the way. John 14:6. Sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6, ingon ang Ginoo. Ingon ang Ginoo, ingon si Jesus. Ako ang dalan. Nan ang imong kinabuhi karon og walay dalan, asa man ka? Mura kag pareha sa sakyanan nga walay dalan. Unsa man imong sakyanan og walay dalan, di magsukok-sukok ka sa kabungangan o sagmutan, no? Kabatuan. Kaya may dalan. Gibuhatan og dalan ang ato ang syudad, ang ato ang lungsod, ug ato ang nasod. Buhatangan dalan para ang mga sakyanan makalusot-lusot, magdala og mga produkto, mga agriculture dito sa merkado. Nan kung ikaw gistoryahan sa Ginoo, ako ang dalan, ako ang direksyon sa imong kinabuhi. Mangutana po ko karon, balik ko pangutana. Direksyon ba ang atong Ginoo sa imo? Kaingon man ang Ginoo, ako ang dalan. Nagsubay ba ka sa dalan sa Ginoo? Siguro sayon kay nimong istoryahon nga nagsubay man ko sa dalan, but may maghihapon sa taon kay basi dili dalan sa Ginoo ang atong nasubayan. May maghihapon og moapil ta ining seminar, o may mawala sa ato og moapil ta ining seminar, og mamalandong lang ta og mangutana og ato ang evaluate, no? So taon na to atong kagulingon og mao pangadalan ang akong latas or akong giagian basig dili mao. No, wala may dautan ni ana, no? Kung mas mahibaw-an nimo later on nga, uy, ang dalan di akong isubay, mao gyud di ay. So lipay kay ta. Kung dili mao di adjust. Kani nga dalan ang imong giagian diri man di si adjust ta. So walay problema gyud sa ato. Ikaduha nga kanana ang akong pasiuna nga kanana ang tubag. Iyon siya nga ako ang realidad, no? Ang realidad sa ato ang kinabuhi, no? Ako ang kamatuoran, realidad sa ato ang kinabuhi, no? Ako ang kamatuoran. Ang kamatuoran nga mao ang ato ang kinabuhi nga gimugna sa Ginoo, dili gimugna sa tao. Ang atong paligid, ato ang environment, no? Kinaiyahan gimugna sa atong Ginoo. Even kanang atong mga gadget, ang atong mga cellphone o mga laptop o mga computer, iya kanang gibuhat sa Ginoo. Apan kung makita nimo giunsa ang binuhat sa Ginoo, no? Gikan sa cellphone gihimong hinangal. Pagdaot sa isikap tao, pagtan-aw sa mga malaway nga dili mayong talan-awon, no? Gigamit sa mga dili mayong binuhatan, pagpangilad, pangawat sa load. Ang atong kabukiran gigamit sa hinangal, naupaw na. Mo na daghang ayong kanunay sana gabaha, daghang naangin ng mga katawhan. Dili ilang sala sa mga
mapuslanon ng mga katawan. Mo na realidad nato nga naa day mga sala nagpalibot ka nato daghang kaayo mga kasalanan kay dili mao ang paggamit sa kinaiyahan sa ato ang Ginoo, sa iyang kanang kabungnaan sa Ginoo, sa iyang mga creation, sa iyang mga binuhat, sa tanan-tanan niyang mga gihatag kanato. Dili maayo ang paggamit, dili mao ang paggagamit. Kaya ingon siya nga, ako ang kamatuoran, mao na ang kamatuoran. Ingon siya nga, ang akong kamatuoran mo'y makapahatag kanimo kagawasan. The truth shall set you free. No? Now nga nakibalo ko nga, ingon ani day ang kamatuoran, then dili na ko ma-confuse, dili na ko makutaw ang akong ulo. Kay naa na ko'y tubag gikan sa Ginoo nga siya man day ang tuburan sa kamatuoran. Naibawan ba ninyo nga tanan mo ga-claim, no? Gaangkon nga ako ang kamatuoran, siya ang kamatuoran, ako ang kamatuoran. Hangtod nga katapusan sa kalibutan, ako ang kamatuoran. Tuhui ko ninyo matapos na ang kalibutan. So ana ang kaguliyang sa ato ang kinabuhi, no? So asa man ta mo sandig, ingon siya sandig kanako. Ingon ang Ginoo, ako ang kamatuoran. Kung naay imong dili masabtan, asa ka mo paingon, mangutana ka sa Ginoo diha sa atong pag-ampo. No? Tagaan ka kagawasan, tagaan ka og kalinaw sa imong imong ulo, sa imong panghuna, sa imong kasing-kasing, kapalahag ka sa imong kaugalingon og mahatagan kag kalinaw. Na-experience ba na ninyo, na sinati ba ninyo karon nga maninawon ba atong kinabuhi? Unsa man ay kamatuoran? Kay balo ka o unsay kamatuoran ining tanan? Kung tanong mo sa ako, daw biyan ang COVID-19. Unsa man ay kamatuoran yan ha? Sabtan ninyo unsay kamatuoran? Binuhat pa gyapon na sinangal sa tao. Binuhat sa sala sa tao. O binuhat sa sala sa tao nan ang sala mutunhay ang sala og di ka magbantay. Kung nabitaw mga bumbuang nga irong buang diha magdagan-dagan sa diha sa gawas, mulakaw day ka, adto ka dito sa gawas, mulakaw ka nga nay irong buang nga lakaw-lakaw diha. Kibalo ka nga daghang kaayong mga kanan ang kagaw diha nga lakaw-lakaw di ka kibalo asa dapit nagikan. Di ka mag face mask, di ka mag face shield, kanunay ang gawas. Di ka patuo sa ato ang gobyerno, di ka patuo sa atong simbahan. No? Mao ka na ang kamatuoran. Unsay kamatuoran dayon? Paghuman ana, pagpasensya kay wa pa mawala ang kagaw. Kanunay day kang galakaw-lakaw. Wa pa man diya mawala ang irong buang galakaw-lakaw sa gawas. Nan diha kita malinawan sa atong kinabuhi. Dili kita musumpaki kung unsay gipatuman kanato kay ang Ginoo nagsulbad. Madala ba sa Ginoo ang binuhatan sa mga yawanon nga mga tao? No? Ilahan ang desisyon. Muna ang Ginoo karon kanunay. Muna nga kita maproteksyonan sa Ginoo. Usa ka proteksyon sa Ginoo, ang frontline nga proteksyon niya is paggamit og face mask, paggamit og face shield, ug ayaw paglakaw, paghugas kamot. Mora na siya for the meantime. So mora na siya nga ato kada siyang sutaon og maayo. That is the reality of the times. Because Jesus said, I am the truth. Ako ang kamatuoran. So duha na ka gi-answer sa inyo, no? Ibalo ko na pa mo'y daghang pangutana, personal kayo nga pangutana. Kani atong gistugutan ini general kayo nga pangutana. Dito na ta mo base sa ato ang gikinahanglan nga mga pangutana. Ingon siya, ako ang kinabuhi, I am the life. I am the way, I am the truth. Ako ang kinabuhi. Nan, sa ato ang karong palibot ang atong nasinati, ang mga tao na diskurahe. Ang mga tao wala nawad ang paglaom kay way trabaho.
ang mga tao dili sila makapasensya, dili sila makaagwanta sa kalisod, labi na sa ato ang sitwasyon karon, no? Pandemic, di makagwanta kay naanad og lakaw-lakaw, naanad sila og libre ang ilang paglihok-lihok. Apan karon na disiplina kinatanan. Unsay nahitabo? Ang uban medyo na nadaot gyud ang ilang pangutok, no? Kanang psychosocial nga sitwasyon sa ilahang panglawas, no? Wellness sa ilahang panglawas na daot. Ang uban makita nato nga nadiskurahe, gipasagdan na ilang kinabuhi. Gainom-inom, gadruga, ug uban pa ang worst nga ginabuhat kay di ilag yun ka agwanta naghikog. Ha? Sila mo'y gakuha sa ilang kagulihong panginabuhi. Ingon ang kinabuhi, ingon ang Ginoo, ako ang kinabuhi. Ngano inyong kakuhaon? Kung wala inyo ng paglaom nini ang inyong kinabuhi, di diri sa ako dangog. Diri sa ako pangutana. Diri sa ako sandi. Kung di na mo kasabot, unsa ba ni akong kinabuhi? Nga ano ba ni ani man ni? No? Labi na katunguban nga na naganto sa kalisod sa ilang kinabuhi. Daghang kaayo naganto sa kalisod sa ilang kinabuhi. No? Kaduha na lang mo kaon sa usa ka adlaw, nayuban kausa na lang. Uban grabe na gyud pag-antos. Walay balay, walay kanana ang panginabuhi, walay trabaho. Asa man sila mudangog? Mudangog sila din sa Ginoo. Munang kita tanan gihangyo sa Ginoo nga ako ang kinabuhi, dili po ka magpasulabi sa imong kagulihon kay naidaghan nimo. Ingon ang Ginoo, ako ba ang kinabuhi? Pareha atong usa ka kananaang istorya sa Biblia nga iyon siya nga karon daghan akong ani. Ang akong buhaton siguro magbuhat ko og dako kayo nga silo kananaang butanganan sa mga humay or kanang trigo nga didto nako ibutang ang akong abot para pila ka tuig dili gyud ko mahutdan og pagkaon. Bahala na silang uban diha nga naa diha sa daplin, diha sa akong mga silingan, basta magbuhat ko akong kaugalingon nga kanana ang storage istakanan sa ako ang abot. Ingon ang Ginoo, oy, wa may kay balo nga ang imo kinabuhi ako. Ang tag-iya sa kinabuhi nimo ako ah. No? Daghan ayo mga tao diha wala makakaon. Unsa imong gibuhat ikaw nang store sa imuhang kanana ang abot ug auban gigutom walay pagkaon. Kisa may tag-iya sa imong kinabuhi dili ba ako? Ako po'y tag-iya sa ilahang kinabuhi. Apan nagkinahanglan og maayong kabubuton, maayong panghuna-huna o maayong kasing-kasing mga katawhan sa Ginoo nga unta sila magtabang pud sa katong mga kabos. Kaya ako man tanan kinsa may akong gamiton para buhatag sa mga kabos kamo man nga mga naa inyo naay grasya. Asa man gikan ang grasya gikan man sa ako. Asa man gikan ang pangita ug maayong pagmanage sa inyong mga umahan ug inyong negosyo gikan man sa ako. Asa man gikan ang maayong panglawas ninyo gikan man sa ako. Una yun siya nga ayaw mo pagsalig nga daghan ang inyo karon kay ang kinabuhi ninyo dili na inyo ako na. Sa akong istorya na sa sinugdanan, ang hangin, ang ulan ug ang klima ug ang tubig libre akong gihatag sa inyo. Kanilang basic nato nga gikinahanglan sa to ang kinabuhi ug mawala kana sa ato. Ug di na ta kaginhawa. Dili na ta maka kanana ang bakod sa buntag. Mulabad na tong ulo kay tungod sa high blood. Kinsang kinabuhi ang ato ang giproteksyonan
kinsang kinabuhi nga gusto nato buhion. Kinabuhi sa Ginoo, dili mabuhi siya. Dili siya maglahutay, magkanunay ug wala diha ang Ginoo. Muna dili angayan nga ato ang kanana ang usik-usikan ang atong kinabuhi. Dili angayan nga ato ang kinabuhi, dili nato atay manon. Dili pud angayan nga ato ang kinabuhi, dili nato i-serve sa ubang tao. Kay ingon ang Ginoo, ako ang kinabuhi. Ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ako ang kinabuhi. Mag-unsa man ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kamatuoran ug dalan diha sa pag-atiman sa atong kinabuhi, wala diha. Munang importante gid kayo ang kinabuhi pon, no? Mas nga importante ang tulog, mas importante ni kinabuhi. Kay naa sa imuha ang desisyon unsa imo pagabuhaton sa imo kinabuhi. Musalig ba ka sa Ginoo kay siya dalan? Musalig ba ka sa Ginoo kay siya ang kamatuoran? Mudangop pa ka sa Ginoo kay siya ang kamatuoran. Naa sa ato ang kinabuhi. Naa sa ato ang desisyon. Nasa ato ang kinabuhi. Nasa ato gikuptan ang kinabuhi. Nga gihatag, gipahulang sa Ginoo. No? So, napamoy pangatana, napabamoy inyuhang kananaang klaro sa Ginoo. Dako kay nga question mark. Siguro kani nga ato ang giistorya karon, daghan ayong nakapaabli sa inyuhang gihuna-una karon. Daghan na nun ang inyong pangutana. So, ayaw ka balaka. Kaya nga itong pamukaw, mao kaning pagpukaw sa inyong kaugalingon nga, daghan pa man day kitang wala masabti sa atong kinabuhi. Unsa may purpose sa atong kinabuhi. Daghan pa kayo. Abrigana lang ni siya, mga igsuon. Abrigana lang sa ato ang seminar, no? So, meaning, kung tanaw nimo ang akong gi-presenter ganiha, makaingon ko nga, para sa ako, ha? Makaingon ko, dili laay ang kinabuhi. Ha? Dili day nga ingon nga dili ta mo tuo nga walay katinuoran ang kinabuhi. Tinuod day. Nay katinuoran ang kinabuhi. Kay siya ang dalan, siya ang kamatuoran ug siya ang kinabuhi. Ug sa katapusan, dili walay kapuslanan. Naa day kapuslanan kay iya man sa Ginoo kining tanan. Wa ka kibalo nga ang plano sa Ginoo is mohatag kanato direksyon sa atong kinabuhi. Siya mo'y mo-guide kanato. Siya mo'y mohatag nga kani ang akong kamatuoran. Moo'y inyuhang pagasundon. Ug labaw sa tanan, ayaw mong kabalaka. Kanang kinabuhi inyong ako man na. Kung wala mo'y inyuhang kananang gikinahanglanon ining kinabuhian, dagop diri sa ako. Kay ako mahibalo mangita ug pamaagi para ikaw mabuhi, no? Kay ako man ang kinabuhi. Nakadumdum lang ko sa istorya, mga brothers and sisters. Pasko man to, no? Kanini ang usa ka atheist kanang dili ka tuo Ginoo. Nakasilingan siya ang tiguang na kanana ang kuan jud Diyos nun kay tiguang, puro siya nang usa na lang ang tiguang nagpuyo sa balay kay iyang mga bata na nagatrabaho naman tanan niya kanana ang tagalan siya sustento yan mga bata din ang pud imong maayo gud ang trabaho, but at least na sustento. Ang bitana sa tiguang ug bitana sa iti sa ilang kwarto magka atbang, no, kay dili magyugayo imong dako nga subdivision. Madungog niya ang ampo sa tiguang. Kanang may ampo ang tiguang. But hapit naman Disyembre, dito man ni na hitabo sa Estados Unidos, sa USA. Ingon siya nga sa iyang pag-ampo anang usa ka gabi, Ginoo, imo na untang ihatag ang sustento sa ako gikan sa akong anak kay dilatar na yung gayo niya. Kuan na ba? Mag-December na, mag-Pasko na, tugnaw na bang yung kayo diri. No? Wala ko ibayad sa heater. Kinanglan po kung mag-stock o ako ang pagkaon kay
kung saan man mugawas ko nga nay daghang snow, di ko kagawas. So Ginoo, in taon tuloy ani mo ko nga mahatagan akong Ginoo. Kanana ang grasya nga moabot na yung sustento sa akong mga bata. Daw bitin na dilatar man fire out man ang usa. Wa lang siya magsaba sa iyang tiguang nga mama. Ikaduha si Mana, Disyembre kanunay gyapon ampo. Halos kada adlaw madunggan sa itis nga dili ka kung samukan ang itis kay di man siya mutuo Ginoo. Usa ka adlaw na nga wa na gyud siya kagwanta. Niadto siya sa grocery, nagpalit siya og duha ka usa ka sako ang grocery. 5 ka usa ka sako kay naman siya kwarta. Dayon gidala niya dito sa ganghaan, dito sa tiguang. Suklipan pag niya pangbayad sa kuryente nga $4,000. Dako na nga na $4,000. So ang tiguang kay kuan man siya kanana ang gatrabaho man siya manilhig diya sa train station, manilhig ba para na siya puy kamay nga income. Gabi na mauli pag-abot ana sa kanana ang gabi na di abri na siya sa iyang gate gamay. Pagtanaw niya, uy, dako ay grocery. Dahil pag isa niya, uy, $4,000. Eh siya, salamat kay Ginoo. Kay mo yung mong gitubag. Imo yung gitubag ako pag-ampo. O Ginoo na nagyod ang ako ang kanang sustento sa Disyembre. Salamat yung kay Ginoo. Salamat kayo. Ning duduol dayon ang itis, ha? Dili ang imong Ginoo mo'y naghatag kanimo. Ako mo'y naghatag kanimo. Niya na tanan $4,000 o kanang grocery. Ha? Dili mo Ginoo ako. Ayun na tiguang. Ngisi ang tiguang. Salamat o Ginoo kay bisag kaning tawana. Ingon ani siya dili mo tuon nimo imong gigamit o Ginoo para maluoy ka nako muhatag ini ako. Grocery karon og 4,000. Salamat kayo yang ikisan. Ikisan niya ang gatong yang silingan nga ulitaw ra ba to? Ikisan niya. Ning lakaw tayo ng ulitaw. Naglingo-lingo sa iyang ulo siya. Basig na-convert to sa Christianity. So diya na ko taman mga igsoon hangtod sa sunod nga sumpay sa ato ang kananaang sunod nga to, kinsa man day si Jesus sa ato ang kinabuhi. Kinsa si Jesus sa ato ang kinabuhi. So atangi sa sunod nga ato ang video akong ihatag kaninyo, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. I hope nga na inyo nakutlo sa ato ang session karon. So let us come before the presence of the Lord sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Langit ng Amahan, salamat kay sa imong gihatag na mga kaygayonon nga maminaw kanimo. Langit ng Amahan, tagay kami kapanahunan nga mo apil na po mi or madasi kami og tan-aw sa video kay kaning tanan dili magyud plano namo, imo magyud plano nga kami makapaminaw ni imo. Kaning tanan og ginawa mo gipangayo pinaagi ni Jesus. Amen. All glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sa ngalan sa Aman, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.